Damdam? Damdam? Ano pa? Kuwato ka na yan ang yabi ko? Yabi pa? Oo! Di mo nabutang pa, oh. Sulit-suliton man ni man. Sa likod? Oo, dito sa sulod, sa likod to. Okay, papangitaon ko pa. Dalian na! Kapilagi ko magsugo, linti. Ito man. Ito yabi ni Papa man. Hari. Hindi na. Pa? Te, Kaninin mo ano yabi na? pa? Te, sige, salamat. Okay pa. Okay, te, Sige sige, pa, sige salamat. pa. Ay, Oo, pa. abe. Okay. Okay pa. May sugo ka pa? Pakana na to, ano yung manok? Dalian Oo, na. napakaon nga naman ang ano pa. Ang manok, napakaon mo na? Ang manok. Oo pa. Ang idoya. Ang ido pa. Pakanoon ko na subong pa. Oo Di, pa. lakat na, pakana na to. Oo, tapos bunyagan ko na lang ang ano pa. Ang mga tanom. Para Ate, manalo good. pa. Pamunyagi na to. Ay, para mas Okay pa, mainit okay lang pa. ulo ko, haw. Lakat Sige pa. na, lakat na. Okay. Hindi ko pagpainit ha. Lakat Oo na! pa, oo pa. Jacob, langga. Ano naman, ma? Ay, dali lang maisugo lang ko anay si imo. Kita mo pa, magampang ko yan, ma? Ay, pwede mo man lang mapos langga. Ay, isugo. Ano naman na isugo mo sa akon, ma? Ay, ato anong yabi ko kay kasakit sa akong tiil, kabudlayan ko maglakat. Lakat na. Adiin mo na yung ginabutang yabi mo yan, mahaw? Dito sa may storage, siguro na bilhin ko to. Ako mo suguon na pirmiya, haw? Ay, ikaw lang masaligan ko bala langga. Sige na. Jacob. Langga. Ano, ma? Pangitay ko to aning kwato anong yabi ko. Sige na. Sakit na akong likod yan, ma? Ako hindi mangita yan, mahaw? Ay, langga, wala sa may ginaubra. Sige na, kuha na to, anong yabi ko bala, kay malakat ko. Jacob. Ma? Are you kidding? Ay, langga, I'm not kidding. Bala mo, ginasugo lang gina sa kadali. Ay, nagtinasi mo, ma? Ay, Jacob. Wala ko na gani ka balo kung dinahin mo gani nga yabi yan, ma? Ay, Jacob, sige na bala, sige na langga. Ay, sus. Di ina di yan, man. Jacob. Sakit ka, ma. Langga. Ma! Nakita Wala mo ng ko yabi, nakita kay sa malakat yabi. pa ko. Jacob. Ano, langga. ma? Ay, nakita mo Sabi ng... mo mangita ko to, ma? Wala mo Tapos ginakita? tawgon mo naman ko? Ay, langga, kay ginagadali ko, malakat Hindi ka ko. mangita ko gani. Ay, Jacob, alam mo, kilanlan ko lang ang Ito lagi ko kilangga. yung lamapakatuan si mo, ma. Ay, Jacob, budlay bala mag-grocery Ilang ko sa puso laki. yan, Ay, sus, kinaboy. Langga, Ay, sus, langga. Kabudlay daan mo kung wala lang. Yabi. Ito Ay, sinatamis na ginawbraw sa ako niya, ma. Jacob, hindi na child labor. Pinasugo ka lang mo, Ay, yabi. Ay, huy, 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 oo, Jacob, langga, I'm enough, so upset, ma. langga, enough na. No need to be upset. Sige, Jacob, langga, don't be upset.